Oh, 300 na gid na. Ah, tuong ba akong ay sa palagi ba nagtubi akong ikaw ang pinakagwapo diri ay. Ya. Ito nga itong first time mong itulog ko ah. Ang bago nga kanta? Oh, Dati? G major siya. G major. anak, O, ilipit lang tanan. lipit tanan. O, reggae mo na siya. Iyan na eh. Na. Ilipit lang, paubos niya. Ay, Hindi naman ay mo paglamay-labay sa mong kuwan na. lah. Ya. Ay saka nang may bukid ron ba itang naka? Ay, sus. Ito mo tawag na. Nagkapuliti pa ito pangitang kwarta, masakat-sakat na ng tagbukid. Pati kwarta eh. Tulog na lang siguro kasi manasanta. Kasi kwarta ta, manasanta. Ya. May pangitan kwarta. Buang, siguro ka mo ito. Nag-lisa dahil ba ito kwarta? Ikaw na yung pangitang kwarta. Pero baka Basta. trabaho. Ko lagi balak. Kita ka kwarta. Ganda pangitang kwarta lugar. Basta kwarta lagi balak. May binuang na yung pangitang kwarta. Dili lagi. Bahala ka diya. Kung na kayo kwarta maayo. Tako yung daog ganyan tari ba tos manggahan. Ning gadaog man ganyan nga pili man imong manok. Ay, pildi ta sa manok pero dito mo kong gipostas kontra. Saon man ako ani? Niya ko dia. Ay sus. Yaw. Pero 16 diba? Damilag na eh. Naray da. Oh, nangaray na ro makadaog sad ko. Atay ko barato ah. Ay sus. Ay hana. Ah, okay. Ay kon. Mga pichiks to yun. Amor gini kaya ni. Ba't sila ko na? Ay kon. Pagod dito bi. Uy, wala naman ko daang armas. Kana di imong armas kol. Ilam day kami ka. Bisan pangapi lang gud. Oh, may 100 mo. Makatilaw, nagikuan ni Ron. Ops, ay sa tinga ay sa kadiya. Ay, gusto ka ni, lami araban ni. Mahikap sad. Ah, ayaw sa kaki ayaw sa. Higher, oy, higher. Naka oh. Oh, 300 na gid na. Ah, tuong ba akong ay sa palagi ba nagtubi akong ikaw ang pinakagwapo diri ay. Okay, 400 na. Lips to lips din sa 400. Ito man yung gusto di ay. Ay sa palagi ay kapwa ba. Kiss ko ba, kiss? Hikap na ko pagmayo. Lagi. Gusto to yung gusto biasa ka sa di ganahan nimo. Gusto ka gwa na stand. Di gusto ka gibagon ko ng imo ka. Ay, alam mo. Sige na, sige na. Sige. Palikod sa darling. Palikod sa. Ana ay saglingi ha. Saglingi ka tubar ha. Ya ka tubar. Ano na itong... Uy, gitag ka ng bayahan na ako. Pilti na ba ng gahiya ako ah? Sus! Na! Hoy! Ya. Garang kwarto. Ah, magagadali, maga! Basta, aga na. Ha? Uy! Uy!
Ayaw gabi! Ayaw gabi gabi! Agay gabi tabang! Dili man ako ka nagkuha ang kwarta! Damay ka! Ambi ko pa ambi! Ambi! Gabi! Gabi! Oh, Pang-pang na siguro na! May mong gibaan! kaya kayo, mamuna naman si Kawi. Salamat ka! Nya, atang kwarta. Kung sa kwarta sa imong kabuang imong gibiyaan! Wala tayo kwarta po apa! Patay.